Ayong buntag mga boss, naan po ko'y aksyonan diri nga area mga boss. Kining tubig diri nga naglunok mga boss, ato ning pangitanog asa ni siya makagawas kining tubigan ni. May mga bato-bato mga boss ato ra ni ipadapid. So kana lang mga boss, let's go. Nag-alsag bandera, walay pagduha-duha, walay paglangan. Mga higanting manggagawa, walay pagkapoy, walay pag-undang. Nag-ayos sa kadalanan, nagpahamsay sa agyanan, likay sa disgrasya. Gikan sa agora, hangtod sa bulua, bisan asa pa sa sidro. Ang ilang gahom, kusog, usa ka inspirasyon nga makapanglabaw. Mga basura nga nagkalat, mga kanal nga barado. Gikuha gipang limpyo, walay pag-atras, walay pagduol. Mga disgrasyadong dapit, ilang giatiman. Ang ilang kahanas, dili matupong, usa ka ehemplo nga maayo. Mga giganting manggagawa, walay pagkapoy, walay pag-undang. Naghayo sa kadalanan, nagpahatsay sa agyanan, likay sa disgrasya. Gikan sa agora, hangtod sa bulua, bisan asa pa sa sido. Ang ilang gawom, kusog, usa ka inspirasyon nga makapanglabaw. Dili lang kay limpyo, kundi liluwas ug malinis. Ang ilang buhat maimpluwensya, usa ka panalangin nga dako. Sa mga motorista, sa mga tao nga naglakaw, ang ilang pagpanlimbawas dili matugkad, usa ka gasa nga talag. Hello mga boss, wa may kagawasan aning tubig diri nga nagpundo. Wa may kagawasan di ay basta dayga pundo ding tubig diri. Oh, wala na kay nako gikuan mga boss kay wa may kagawasan di ay, wala na ako gikadayon. Ako na lang gipang kuan kanang gihawanan ning kilid para pud maluwag-luwag ba gian. No. Wala pong gihawanan ng mga kilid kay di man day makuan di ni madala kay kagawasan mga boss. Magpundo din ang tubig diri. So katulong mga boss, amping sa kanunay.